May ngapon sa tanan, mga ka-people. Kinsa itong mga nangita na ako. Daghang nangita na kay wala live yung ka-people. May ngapon sa tanan, people of Oroqueta, sa tanan na mga followers, sponsors, and star senders, ug sa mga nag-subscribe sa people of Oroqueta. Mayong hapon. Ka-people is back. Kapoy, medyo ko itong mga pila nga weeks. Shout out to Sherlyn Orivilio. Shout out sa mga nag-view diha. Free shout out karon to Apple Jane Aliangan. Shout out to Alvin Toyorada. Shout out sa tanan, no. Live ta diri karon sa El Triunfo, Oroquieta City. Shout out to Van. Grabe ang hunas. Halos murag mauga na jud ang dagat. Kumusta ang tanan? Shout out mga ka-people by sending us stars. You can help us to improve our coverage. In giving you valuable information and for us to support the community with our causes. Thank you for your help. Shout out to ZYNE, to Yajni Jam, shout out. Shout out sa mga taga Prince Hypermart Oroqueta. Shout out to my one and only guapa and beautiful wife, Jaya Flores. Shout out, lami ipanginas na, lami jud ipanginas kay nauga na gyud siya. Tanawan ninyo mga viewers, mga ka-people, ang El Triunfo nawada ng tubig. Tanawa, mabaw na kay from Japan. Shout out to Danica Finiza. Yes, shout out sa tanan mga ka-people, to RJ Indunto. Shout out sa tanang is watching dia live taron. Pahangin ta dili sa ato ang El Triunfo. Well, nananaw sa mga nanginhas. So we can see, no, dili na jud. Asan kanang ang tubig. Taga lapalapa na lang na to kay kuana kanang hunas. Dili gyud taob. Dako kay hunas karon ka people. Nahimong green ang tubig. Mura na siya og kasagbutan. Kaya yung surup jud ang tubig. Shout out to Danica Finesa, to Zane Lamia Pangina, say shout out sa tanan. So while having our live, suri tagamay sa tong El Triunfo Beach Resort, adunay mga renovations dire gipang uto. Tanawan ninyo as we can see the atop. Dili na siya nipa, murag lahi na siya style. First same kahoy. Shout out to Janice Gahuman Lumibaw, to Daisy Kagas from Japan, to for today. Pa shout out ko sa Maglipak family. Shout out to Jaya Flores, to Yajni Jam for today. Shout out to you. Yes, nata karon sa El Triunfo. Asa na kang mga tuyom karon ka people, no? Ngunas man nanako po sila diha. Nas kayo dire karon ka people. Shout out to Ronald Albarico from Novame Abahar. Shout out to Faith Yanes Cap. Shout out to Febe Kekteres. Hunas diha kayo. Dako kaayo ang hunas karon mga viewers. As we can see here sa atong pag-live karon, tanawa ang dagat. Maayong hapon mga ka-people. Medyo mahangin. Shout out to Novame Abahar. Shout out sa nag-comment to Jaya Flores. Oo, shout out. Nako dito ka sa El Triunfo. Janice Lumibaw, shout out. Wow. Richie Pandak. Diya jud ko natunok og tuyom sa una from DC Kagas. Anong kwentong El Triunfo nyo? Nabaguan ko ka people kay ang kuan manggod ang kasagara di sa El Triunfo kay moabot manggod siya diri o hindi nga ana ba line. Usay mula pa pag gani kanang taog kayo mo gawas pa jud per karon kay muna ni ang hunas karon. Comment sa tanan, Janice Gahuman Lumibaw, shout out Christine Gahuman. Wow, kanindot manguha og kinasundiha. Nindot lagi. Wow, nice siya atop. Dili na nipa from Feb Cake Terrace. Nabago na. So, musuri ta karon ka people. At doon na to itong mga ka people po diha ron sa Luyo. Dagan sila diha ng inhas. Kwentong diving board ang bago niya. Dide kabalong mulangoy from DC Kagas Tagpo. As of now, ang atuang El Triunfo is under renovations. Tawang atop.
The atop is artful na kanang na siya grade and ay pa black pan pa compared sa unang nipa karon lahi siya og style. Hala unas kayo karon San Juan June 24 taob kay nindot ikaligo ng pizza sakay. Lagi ma'am kad remember ko tong last year nga San Juan kay ang tubig kay nilapaw jud diri. Napagani na mo ang video. Ang mas gipanindot mga viewers. Shout out idol from Ukraine, Philippines to Ayan Sin. Shout out sa tanan mga viewers. Medyo hangin po. Dili kay kusog ang hangin pero manayhop sa imong dunggan. Namalhan na gitag tubig diri. Mga peoples manginhasta unsa kay maayo ani nga pangwaon na to. To Apple May Castillo Revel. Shout out Mateos Amlet. To Ma'am Raquel Mananggit, unas jud bitaw ma'am, katong June 24 lagi ani basin og mudako po ng tubig basta ka San Juan, muguta ka balo. Depende man gud pod pero kasagaran jud basta June mudako ang tubig sa dagat. Ako kayo ang unas mga viewers. Shout out sa kong mama Aling Shana Gahuman, manginhasta ma'am from Janice Gahuman, Lumibaw. Nauga na dyan siya mga ka-people, bisig ka gilid. Shout out from Lower Lobok, Oroqueta, from Sir Gary Fernandez. Shout out ninyo diha, maayong hapon sa tanan. Preskuha sa hangin diri ba eh. Magdala kag duyan diri, nakatulog jud ka. Nabaguhan po ko sa atop sa L2 Info mga viewers kay di pa man to itong una kaon kay lahi siya mura siya unsa na siya mura mag-carbon. Ano siya bricks. Basta mura siya papel, mura carbon sa to. Mura plywood. Daghan na magsuwaki diha ka people June ting dako manunta ang tubig niya ko na malalagi. Mulagi na lahi agkuan karon ang panahon. Lahi taras ang panahon kay dapat dako manggudunta ang tubig basta kay June. Karon kay mabaw nahawan o naunsa. Shout out to Merlin Castillon Alayon, to Feb Cake Terrace Waki, gusto ko. From Cebu City to Buyogon Mix TV, shout out. Na hinggan nyo, ko naglantaw sa dako kayo nga unas karon. With the sunset. Shout out sa tanan, comment mo din. Shout out to Elizer Perego Fernandez. Shout out to Ricky Mulacros. Shout out to Buyugon Mix TV. To Balo Danilo Jr. Shout out. Shout out to Atong Paslano Almirante. To Boy Bahistang Tulog. Shout out. Shout out to Charlie and Gay Chong. Shout out nyo niya. Bridget Ragay. Shout out. Habi ninduta ka sa paghunas karon hapon na. Pero dagan lag basura mga ka-people. I'm saddened with this. Ano gani buwak botelya with this basura. Siguro dinala na siguro sa tubig. Diha ko naligo atong February from Feb Cake Terrace. Shout out to Buyugon Mix TV from Cebu City. Lami dadaan diha og bahaw dol niya swaki den lami jud sir. Then kanang Sprite. Suka den lemon. Sa inyong nakuha.
balat. So, mga ka-people, live sa People's Broketa, dyan yun, haway lang nakuha. That's balat. Murag hangina, no? Kaya murag muburot man siya. Kanay mo, saan yung nakuha? Balat po. Balat po. Ay, dagan. Hindi siya balat nakuha. Wow. Ganina ra mo? Alas 10 pa mo. Sa mga viewers mo niya, mga kauban din na sila. Nakapanguha na sila o balat. Mukhaan mo na mga viewers. Lami ba na? People of Oroquieta. Miya silang nakuha. 40 pesos per baso na rin. Pero prakaon. Shout out to Jenna Oberes Bukatot. Shout out. Nanag ko Luyos El Trion Fu. So shout out sa tanan, mas dako og hanasan diri. Narak. Shout out to Jenna Oberes Bukatot. Kana mga buwak ng botila dahil may kanang naginom sa cottage. Panghulog na lang na nila from Berlin, Castellon, Alayon. Lagi uy. Sige lang, naman po yung manguha na unya. Kaya naitig limpyo man po dito sa ato ang mga resort, cottages, and dito sa live man eh. Dili ni maka-picture kaya naka-live. Sige, muana na lang ko. Pakita sa mo. Kaya naka-live yata sa Peoples of Oroquieta. Ipalantaw daw sa ila. Unsa inyong makuha? So may hapon mga viewers. Unsa inyong kuha? Asa man ana? Dagkuha kayo. Namurot na sila no? Oo na po. Away mahay ganing lakaw. Kinay mga balat na kuha. Kita na ka sa People of Oroquieta. Kung bapay sa mo. Kamo, langga. Oh. Maulaw man sila si ma'am. Ayaw ka ulaw. Sayang ang kagwapa. Lagi ganina ra demo. So, alas 3 pa sila, mga viewers. And, ako ni karon pa. sorry sa ating mga viewers. So, makita na to diha karon. Asa man ni sila sa atin po nag-climate change sa gyud ay dagan balat diha. I love Oroquieta from Italy, from Almagaid. Shout out to Zilonglong Kabahog. Shout out to Max Loli MJ. Ayusa ipamana diha. Oy, naayos jud sir. Dako jud kay ang hunasan karon ka people as we can see pwede ka mag-hike gikan diri sa arena kay naamay anang hunasan ana dira ka agi padung sa Kanubay. Ang sumpay ani mulusot siya padung sa Kanubay. Grabe dako day ang kuan karon mga viewers hunasan. So if mag-start ka dito from ganina ha 3 PM daw sila nagsugod. Mahuman na lang ka until 6 PM, dili pa ka maabot dito sa unahan kay malingaw pa makaglantaw-lantaw aning maagian. Shout out sa tanan mga nag-view sa People of Oroquieta. Anita sa Pikas. Tanawon po nato ning unsa ning Pikas. Basta man ang nandiri oh. Nanawa pa yung dakuha kayo sa hunasan karon. Shout out to Kennefer Miringue, shout out to Jeffrey Maganoy Abuhan, to Faye Omol, to Samantha Umawan, to Ryan Banaag, to Ma'am Almagaid, shout out to Zilonglong Kabahog, shout out to Lina Ko, to Max Loli MJ, shout out from Malaysia, RV Mira, shout out Donalyn Ami, shout out Emmanuel Villamel Bantayanon is watching, shout out. Wow, kalami manginhas from Jaa S Vlog HK. Shout out to Angel Kwahaw. Yes, mayong hapon sa tanan. Dili na pugo sa Pikas magsamok-samok. So taas kayo ang hunasan. Hello. Shout out lang ga. Na mas dako ang hunasan sa Kanubay, sa Pantalan ug padung sa Punta Blanca. Ug ugma og
Sa tawag ani, ug dili mo ulan og mga viewers then if inaani ka pon mag-live punta dito. Kita na to ang mas dako nga area dito sa Hunasan. Shout out to Jahazel S. Amunsot. Shout out to Beverly Yap Mancaw Del Poso. Shout out kay Engineer Elmer. Oy, Engineer Elmer is watching. Shout out Engineer. Nindot kayo karon ang dagat kay grabe ka kalma o grabe ka hunas. Sila dito, nagduto na sila og panghinhas. Daghan sila og mga nakakuha. Kasi klase na nakuha din, bulbog. Mura ni San Juan nga man nga hunas. Something is changed na jud sa panahon. Change po na nga itong mga cottage dili kalingawan o renovate kay ang atop dili na nipa. Mura siya carbon sa doon. Na rough surface. Then still kahoy gapon pero ligunon nga kahoy. Pero ang foundation niya kahoy na gid pud. Hi Sir Lim. Hello from Jamaica Cabillo. Ma'am Jamaica asa karon? Charlon Balokan, shout out to Jacqueline Jaime, shout out to Erchel Dadang Gatal, shout out to Lori May, Habili Isong, to Gandamon Kabilan, to Sir Richard Rabadon is watching. Shout out. To Lois Jerusalem, shout out sir. Uy, ako ning Estudiantes Immersion. Shout out ya, Lois. Congratulations. Shout out to S-Boy Lumasag. Shout out Lumasag family. Yes, shout out Lumasag family to Gugmaya Ronnie. Shout out. Shout out and happy viewing. Shout out to Gugmaya Ronnie. Shout out naara ko proper sir from Jamaica Cabillo. Shout out to Sir David Roa. Shout out ninyo diha mga ka-people watching online maayong hapon. Shout out po sir from Cavite, Manila, from Clay Hernan Ledesma. Hi Clay. Lamia pamana dira oy. Nadako kay yung hunasan Sir Ronnie. Wa ka besende kay laduna murag maabot ta diha. Actually jud ka people, gikan diri jud kaning sa Punta Blanca. Dayon ana dira paliko luyo ning El Triunfo padung sa arena, pwede ka mag-hike dili na kas dagat agi tungod sa kahunas. Di jud ka malumos diring napita kay wa na jud na surop ng tubig. Dako kayong hunas karon. Unang dagan kay nangakuha atong mga ka-people na mga balat. Shout out ko taga Balyangaw na buros dako pod hunas didto. Padali ko mambi og kanang balat. Gikan sa naburos og kanang sani kanang shell aninikad. Kana ganahan ko ana. Okay, mayong hapon, mayong gabi tanan. Ryan Mar, shout out ya. Shout out dako kayong hunas jud sa atong dakbayan. Hinaot nga nakapanghinhas na ba ang tanan? Kay kami pag gid mi kapanghinhasan nila, mi gid tanig nakasayo-sayo ta. To Ryan Mar, shout out diha. Shout out to Dena Panyares Maata. Shout out to Annalyn Dake. Shout out to Choi. Shout out sa tanan, labi na sa atong mga higala diha nga naglantaw. Pwede ka mag-hike sugod arena to Punta Blanca sa Kanubay. Lusot to Mubod kay tungod sa kahunas. Dili na lang ka sa hunasan mag-jogging. Bitaw, dili na lang ka sa hunasan magsubay para maka panginas na lang pod. Thank you so much for this video from Pascal Niaredka. Yes. Sure, Sir Lim Sandipon, makalag ka sa tabuan. Gaanti ka. Yes, thank you so much, Ma'am Jamaica. Wow, lamia, anak, Ma'am Jim. Shout out. Thank you. Grabe ang hunas karon mga people. Nahinay po tag panguli mga ka-people kay gabi na. Ngit-ngit na po. No? Ang uban ani mga spot ni sila kay mas dagana sila makitaan kung gabi. Manggawas naman na ng mga sani. So ani ra ko kutob sa atong pag-live.
Once again, this is Jan Lim sa people of Oroquieta. Ang inyong ka-people nga tuloy-tuloy pa rin mag-live. Bisag nawa ang signal, live na gihapon. Bisag baha, live gihapon. Bisag hunas, live pa rin. Karon na ko ka balik og live kay busy jud ta. Amping Sir Lim from Ma'am Jamaica Cabillo. Sige, ani na lang ko taman sa atong pag-live sa sunod na pod nga mga updates. Keep on watching sa atong live and keep updated sa tanan natong mga news, trends, vlogs, events only here sa Misamis Occidental nga naay inani people of Oroquieta, people of the Philippines, people of the whole universe. Mayong gabi sa tanan.